Ani video nga nag-trending sa social media tungod kay gituhuan nga usa kini ka bulalakaw. Sayran ta ang detalye sa report ni Orchid Slapingkaw. Hala, bulalakaw! Hala, bulalakaw! Hala, Diyos ko, bulalakaw! Hala! Nag-viral karon sa social media ang video sa pagtugpa sa bulalakaw sa barangay Hawa, Valencia, Negros Oriental niadtong Enero 2, 2026 sa gabi. Moabot sa 1.1 million and counting ang mga views sa post ni Rhea May Lanchica. Aduna usab kinilibuan ka mga likes ug shares. Nakaangkon usab kini ug nagkalain-laing reaksyon. Apan gibarugan ni Rhea May nga tinuod ang maong video. Suma pa ni Rhea May nga 7 segundo lang niya kini nakuhaan og video, sanglit ulahi na siya nakadesider nga kuhaan og video ang gituhuan niya nga bulalakaw. So, naadra ako mga igsuon, kay nagsalit sila nga na ako na ibulakaw. Pero, I'm not sure ang bulakaw, dito siya. Miangkon si Rhea May nga wala siya nahuna-hunaang nitugpa kung di bulalakaw. Gipasabot ni Rhea May ang iyang igsuon maoy una nakakita sa nahulog nga kalayo duol sa ilang panimay. Around 6 o'clock po, kagabi, lumabas po ako, tapos nakita ko yung parang yung maliit lang na tapos parang stick siya, tapos bigla siyang bumagsak doon. Tungod sa maong post, dali nga giadto sa taga Valencia Fire Station o Valencia Police Station ang maong lugar. Apan wala dayon kini nila nakitaan tungod kay walay timailhan nga usa kini ka bulalakaw. Nasubay sa taga GMA Integrated News ang lugar ug walay nakit-ang mga timailhan nga adunay bulalakaw apan gibarugan ni Rhea May ang iyang nakitaan. Matud usab sa mga silingan sa pamilya nga chika, aduna sila nakit-ang natagak nga kalayo. Apan kay bulungan nga walay nakit-ang timailhan sa pagkatagak niini. Matud sa Valencia Fire Station nga dili bulalakaw ang natagak apan usa ka emergency flare. Sa pagkakaron, padayon pang giimbestigar sa Valencia Police Station kung kinsa ang nagpalupad og emergency flare ug unsa ang motibo niini. Ayun po sa sir, yung pagkaalam namin sir na may nag-post na regarding sa bululakaw, pumunta kami agad kasi when it comes to bululakaw kasi may apoy yan. Alam namin na mayroong nakita namin sa Facebook na mayroong nag-post na may bulalakaw sa barangay Hawa. So, pinuntahan namin doon sa area, sir. Ako si Orchid Slapingkaw, Balitang Bisdak.